sa ilang walay puno na pag-awi. Kini ang misteryo sa ako. Usa sa Espiritu Santo, ang tanang tumulog himaya, hangtod sa kahaturan. Pag-ampong kita sa amahan, atong awiton, ang pag-ampong itudlo sa atong manunubos. Amen.
iyong pag-uli, pag-eskwela, at pagtrabaho. Ang Ginoo paanaa ka ninyo. Kung manalangin ka ninyo ang Diyos na makagagahong sa tanan, ang Amahan, o ang Anak, o ang Espiritu Santo. Natapos na ang Santos Kamisa at tunggal ko ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.